aron atong makita ang linya sa mensaheng gikinahanglan sa atong panahon. Ilabi na kalihukan sa Ginoong gusto niyang tapuson. Amahan namo nga langit nun og mahigugmaon. Aniya sab kami kugihan namo og kuti ang mensahe gikan sa imong alagad sa libro ni Daniel. Ang mga pagtulon ang gikinahanglan namo makita aron maaplikar sa among pagduyog sa pagtapos sa imong buluhaton bisan asaming dapitas kalibutan. Tabangi kami Ginoo, ug pun-a kami sa imong espiritu. Hatagi kami kaalam, ug tabangi ang mga patalinghog, nagapaminaw karon. Nga maksabta nila ang akong litukon, bisan maglisod ko ta sa pag-explikar, apan makita nila ang mensahe, nga gikinahanglan namong tanan sa among panahon karon. Salamat sa pagpanalangin nimo namo. Salamat usab nga imong pasayloon mi sa imong kalapasan. Salamat sa pagtubag sa pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Nagsugod si Daniel sa Babylonia, pinaagi sa paggiyas Ginoo. Ang bersikulo 2 nag-ingon, "And the Lord gave Jehoiakim, king of Judah, into his hand." Bersikulo 1, kang Nabucodonosor. Ang Ginoo ngay nagtugot. O ang sunod niyang nadungga na to, mao, nga nakitaan sa taga-Babylonia, pinaagi sa pangulo nga mga eunuko, ang buutang binuhat nga gikan Huda. Apan atong nakita nga ang bersikulo 9, ang Dios sa gihapon ang nagtugot. Now God had brought Daniel into the favor and goodwill of the chief of the eunuchs. Atong kuti ang pulong favor and goodwill. O gisultian kita sa Espiritu sa tagna, nga sa pag-ingon, this officer saw in Daniel good traits of character. It was the good behavior of the youth that gained for him the favor and love of the prince. Ang iyang kinaiya, ang iyang batasan nga maayo, mao'y nakapahamuot ni ining pangulo nga eunuko. Bisag kinsa naman, dunay batan-ong buutan, matinabangon, maayog batasan, kugihan, malipay gyud ka. Og mao ni ang nakita sa tanang mga batan-on niining panahon na, nakita ning pinasahi nga kinaiya ni Daniel. Apan atong nasayran mo kay galaan, nga kini siya mao'y pundasyon sa paggamit sa Ginoo kaniya, labaw pas gikinahanglan niya sa iyang panahon. Musa, baliko na usab nato. Character building is the most important work ever entrusted to human beings. And never before was its diligent study so important as now. Basin mahibulong mo. Apan ako i-share ni kaninyo ang mga naobserbahan ako o nakita nako sa akong pagbasa sa Espiritu Stagna. Mas natinaw na to na ang tanang libro sa Espiritu sa Tagna usaray direksyon pagpanday og kinaiyang langit nun. Mabatan-on man na nga sinulat, mapadulong man as pamilya, eskwelahan, hospital, simbahan, tambag sa mga ministro, tambag sa mga igsunan, og iglesia, og uban pa. Usaray direksyon, kinaiya. Busa karon, at least kining gamay nga minsay akong ipakita ninyo. Samtang mo balik na mugbasa sa Espiritu Stagna, makita nato din ha,
kinaiya ragyoy, giisgutan, padulngan, gikan spino nga butang, o gihatod ta balik ngadtos balaang kasulatan, sa pagsiguro, nga si Kristo di ay ang ihimplo ni ini. And praise the Lord, magkaigsuunan. Sama ni ini nga example, ang kinaiya sa Ginoo nga mahigugmaon, maoy, ang iyang pagkamahigugmaon may transcript. Ang iyang kinaiya may transcript sa iyang gugma. Giingnan ta, we have no time to waste. No time to devote to selfish pleasure. No time for the indulgence of sin. It is now that we are to form characters for the future immortal life. Wa na tayo usikan og kining minsahis batasan nag-anam kakusog sa atong dalunggan nga madungog o gibalik-balik na sa pagisgot gapunting o batasan. Dunay di ganahan maminaw. Apan kanunay giisgutan hangtod makaamgo nga dili ni siya ordinaryong isyu. Isyu kini sa katapusan. Mao nang dunay sinultihan, higher than the highest human thoughts can reach is God's ideal for His children. Godliness and godlikeness. The goal to be reached. Sinulat na si Espiritu Stagna. O kumuan nata sa itong eskwelahan, tulunghaang iglesia, na anang nakatapot sa likod sa sininas atong mga bata. Character above intellect. So kinaiya, bisan asa, may nung danon ang pagpanday, langit nung kinaiya sa mga katauhan sa katapusang panahon. And praise the Lord, mauni pundasyon ni Daniel. Sayang pag-abot sa Babylonia, dili tinuyo nga pag-abot sa Babylonia. Tungod kay gitugot sa Ginoo makaabot sila, gipildi sila sa nasod sa Babylonia. Ang Huda, apan dinhi bisag unsa pa ng mga panghitabua, doon nagi makita ta nga usa o pipila o daghan ba pero napunting lang ang kamera sa Ginoo niining tungura niining ihang pinili nga tao si Daniel nga usa ka maayong tao. Tanawa tungod sa iyang integridad, tungod sa iyang Dios nun nga pagkinabuhi, nakatabok siya duha ka nasod. Nagsangka ning nasura pero siya nahimong nakaabot pas nasud sa kontras Babylonia. Imagine, gikan sa Huda, padulong sa Babylonia, ngadtos Medo-Persia, naa si Daniel, unsa iyang punan, ang iya lang pagkabuutan, ang iyang baruganan, ang iyang batasan, ang iyang pag-awat sa Ginoo, nga di siya makasala sa iyang Ginoo. Mao ni pundasyon sa kan Daniel. Katungod diana, gawas nga nakakat-on kita sa mga maayo niyang mga batasan og leksyon usab gikan niya. Doon na pa'y gibuhat ang Ginoo, mas sobra pas, gikinahanglan niya sa iyang panahon. O dinhi, nahimong inila siya. Dili lang siyang panahon, apan hangtod sa atong panahon, tungod sa ihang libro. Labi na kining musunod. Ang Daniel Kapitulo 9, versikulo 2, nag-ingon, in the first year of his reign, sayop ang pagkasulat. Then I, Daniel, understood by the books the number of the years specified by the word of the Lord through Jeremiah the prophet, that he would accomplish 70 years in the desolation of Jerusalem. Dinhi gisulat na doon na siya'y nasabtan. Nagtuon po niya siya sa tagna. Nagtuon siya sa kasulatan. Og nakita niya kapituan katuig, 70 kasimana. Times 70 kay usa ka adlaw equivalent sa usa ka tuig. So 70 weeks. Nasabtan niya
Na kung matapos kini, unsay may tabo? Matapos na usap ang dissolution of Jerusalem. Apan sa iyang pagkugi, sa pagkasayod, kanus abagon sila, kutob sa ilang pagkaulipon sa Babylonia. Gitudluan pa siya sa Ginoo o gitagaan siya sobra pas gikinahanglan niya. Dili lang para niya o sa iyang katawhan, apan usab alang sa katawhan sa katapusan kita. Praise the Lord, mga igsunan. Dito sa Medo Persia, gitug-anan si Daniel, nagpadayon wa gyud nahuman ang Ginoo niya. Bisan pag nahuman ang nasod, gingharian, tulo na kagingharian iyang nagian, pero ang ginawa panahuman niya. Nagpadayon ng pundasyon sa iyang pagkamaayo sa pagsunod sa Ginoo. Nahimo siyang ligong galamiton sa iyang balaang buluhaton. O sa gisulti din gitug-an nga to niya, sumalas to gisaysay kagahapon, ang usa ka mensahe. Apan atong padako kagahapon, nga kining iyang pagkaamina mainampuon, bunga usab ni sa tao nga adunay maayo o kinaiya. Imposible nga dili may nampuon ka kung ang duna kay Diyos nung batasan. Kabahin na siya. O tungod niya na, di lang siya nabalakas iyang kaugalingon, may kabalaka usab siya uban. Nga tungod ni ini mga kaigsunan o kagalaan. Ang gihatag sa Ginoo niyang gikinahanglan sa tanan, mao kini. Versikulo 24, 70 weeks are determined for your people and for your holy city to finish the transgression, to make an end of sins, to make reconciliations for iniquity, to bring in everlasting righteousness, to seal up vision and prophecy, and to anoint the most holy. Praise the Lord, mga kaigsunan. Kining akong gibasa karon, tubag na nis iyang ampo, nga atong gispecify kagahapon, nga gipangayo, nga gipuusahan niya, nagsuot pa siya, og sako sa iyang gustong masayran ang kahulugan. Kaya naibaw siya, bilil huntong 70 kasimana, sumalas gisulti ni Jeremias, po dili, doon na pag-iminsay nga, gusto niyang may balaan. Nga di niya nasabti pa. Busag ipadala si Gabriel, o gituganan siya. Pagkaninduta, no? Pagkaninduta sa relasyon sa tao sa Ginoo. Kung maayo lang, ang Ginoo na arayod kanunay. Kita ramang yun ang magpalayos atong Ginoo. Naningguha siyang muduol na to, kita rapoy magdili-dili. Di na, undangon na to na. Dili na, kinakalangan na. Niya natas atong panahon. So sinaitabo niya, gihatag niya pagsabot, o ang iyang nasabtan, wa yun siya nasayop, labaw pas gikinahanglan. Versikulo 25, know and understand that from the going forth of the command to restore and build Jerusalem until Messiah the Prince. Wow! Ang iya lang una-una, kamarestore ang Jerusalem. Pero gisultihan pag yun siya, hantod sa Mesiyas. O din hinato na ilhan, nga ang libro ni Daniel, nagisgot mahitungod kang Kristo, ang Messiah, ang gihulat kaniadto pa, niining mga tawhana sa ilang katigulangan, nga muluwas kanila, pagkaninduta kayo. O garon ako ipakita ninyo ang naitabo. Ang 70 kasimana, maoy unang gipasabot ni Gabriel sa pagtungha niya. Pero ang gustong makita ni Daniel, ang tibuok propesya, unsa ganito, 2,300 anyos. Sa dihang nangayo siya sa kahulugan og tubag ni ini, gitubag siya og unang gipasabot kana ang 70 kasimana. Take note ha, unang gipasabot niya. Kadtong Mesiyas, dito gyud giuna ang pagpasabot. Dili ni lahi ang kapitulo 9 sa kapitulo 8. Sumpay ra na siya. Busang nahitabo sa 2,300 anyos, kaning kapitulo 9 70 kasimana, kabahin ni ini. Mao niya itong gipasabot. So sa gitason nga pinakataas nga propesya sa kasulatan nga atong giskuta to mingay adlaw, atong nakita diya sulod din ha ang
490 ka tuig or 70 ka semana nga nagpunting padulong sa Mesiyas. Alright. Atong nakita din nga kay na-identify man na to ang pagsugod sa diyang dunay mando nga paulion na sa itukod ng Jerusalem 457 BC. Ato miyaging adlaw, naibalo na tag-asa ang tumoy ani. Plus, naibalo na po tagasug, asa gasugod ang 70 kasimana, kay parihara man sila sinugdanan. So masayo na ito tanaon ang pinagkataas ng propesya, niining linyaha. O praise the Lord, from 457 BC, sa pagtukod sa balik sa Jerusalem, natapos kining 490 sa unang Kristiyanong martir, nga si Esteban. O dinhi, ang minsay ni sugod na gipaabot sa uban, sa mga hintil. Kini, napay detalye niya, pero wala naman tayo igong panahon ni ini nga mo storya, doon ay 669 kasimana o 483 years, hangtod nga ang Mesiyas, number 1, nabautismuhan, namatay, og ang unang martir nga si Esteban, gipatay. Doon ay gibahin-bahin ang 70 kasimana sa 62 kasimana, 7 kasimana, og 1 kasimana. Og kining 1 kasimana, gipokus na kang diha sa kinabuhi, panahon ni Ginoong Hesus sa iyang pagbautismo, pagkamatay, og ang kang Esteban. So, kompleto na. Ang nakanindot pa, wara na human din ang nasabtan ni Daniel. Gipaabot pa yun siya, dito sa katapusan, sa 400, sa 2,300 anyos. Gawas nga nasayra na niya ang Misaya, at iya pag yung nakita ang tuas layo nga panahon, ang pagsugod sa paglimpyo sanktuaryo sa langit. Nga atong nakita niya, hitabo niya itong 1844, pagtapos ng pinakataas nga tagna sa kasulatan, og niining tungura, nasayop ang mga katawhan niining panahon ng gawas nga nagsulti, nga nagtuo, nga mauna niyang panahon sa pagbalik sa Ginoo, ang gitawag og mga the Millerite Advent Movement. Apan, inay sa pagbalik sa Ginoo, maunay kadto ang sulod sa labing balaang dapit, sa sanktuaryo sa langit, mo nang paglimpyo sanktuaryo, densyal na sanctuary, be cleansed. Mga kaigalaan, mga kapaglaom, kaigsunan, wala na may sanktuaryo nining panahon na siyuta, kaya natapos naman si Kristo may katapusang halad. Pero mauni ang nahitabo, walay sanktuaryo sa yuta, so tuag yun to sa langit. Og mauni ang pagsugod, giila na to, sa paghukom, ang giingon sa pinadayag 14, versikulo 6, nga to sa city, fear God, and give glory to Him, for the hour of His judgment has come. Okay, sunan. Human ni ini, nga Millerite Advent Movement, nangabalo sila, doon ay disappointment, nga nahitabo. Ang misunod, nga gikan ni ini, migawas, ang dako ng pagpadayon sa pagsultis, hadoon lang nga pagbalik sa Ginoo, apan gibit-bit na kini, sa inyong higala, og niining katawhan niya, nga atong nailhan, nga mga 70 Adventists. Migawas ang Iglesia Adventista after the Advent Movement, napurma siya ingon nga organisasyon sa 1863. Ang nakanindot nga siya na'y nagsinggit sa mensahe, nagkubot sa tanang pagtulunan sa kasulatan, ang napulo kasugo, labi na ang adlang igpapahulay, timaan nga dunay magbubuhat, nga angay na tong simbahon sa katapusang panahon, o kini iyang giwali hangtod karon, sulod nas 181 katuig. O nakatatak din sa ato, nga mission statement, ang mensaheng gibit-bit sa inyong mga higala, ang Iglesia Adventista.
make disciples of Jesus Christ, who live as His loving witnesses, and proclaim to all people the everlasting gospel of the three angels' messages in preparation for His soon return. Di ba kung tanaw na to, 2,300 anyos ang milabay, 2,300 anyos ang miabot, milabay na usab kini sa atong panahon, 181 na katuig, maurang linya has minsay ang gibit-bit kaniadto hangtod karon. Lahi lang ang panahon, lahi lang ang grupos mga tao, apan maurang minsahiya gikan sa Ginoo. O ang tumoy ni ining minsaya, maong gisulti ni Daniel kaniadto pagbalik sa atong Ginoo. Kinsa may nagsulti ni inis kalibutan karon? Daghan. Og mao ni ang dako nga mensahe sa inyong mga higala, Iglesia Adventista. Og nganong gisulti o gisulti manis kalibutan? Tungod kay nagtuo kita nga dili lang kita ang katawhang balikan sa Ginoo. Apan dunatay dakong tahas, kita'y gitahasan nga mo pahibalos kalibutan sa pagtawag sa tanang katawhan sa Dios, bisan asa, bisan unsang tinuuhan, bisan unsang rasa, bisan unsang tribuha, bisan unsay sinultian, bisan unsang lugara. Busa, dili nato idanalo ang minsayeng, dili ato, gitahasan lang ta. Apan siguro sa Ginoo nga ang iyang gitahasan, mga mahigugmaong saksi. So doon ay basihanan. O nganong hangtod karon wa panahuman kining pagbitbit sa minsayes kalibutan. Nalangan ba ang Ginoo? Wa di pa ba andam ang Ginoo? No. Ang Ginoo dugay rang andam. Ang problema lang ang iyang gipialan. Di pa magkatukma ang sinultihan o binuhatan. Busang pangutana karon, how long shall we continue preaching? Ang tubag, hangtod maparihas ta o gwinalihan ni Daniel, dili lang sa sulti, kundi sa binuhatan usab. Nga giawat niya, gikan sa Ginoo. So, tanaw na to. Through the Hebrew captives, the Lord was made known to the heathen in Babylon. Pagkaninduta. Pinaagi ni ining mga bihag. At least, first time nga itong gisgutan ng bihag. Wala na giunahuna ni Daniel kung bihag ba sila. At gusto sila magkauli. Apan ang kahimtang sa pag-abot niya sa Babylonia, mga bihag sila. Kung bisan asa ta nakaabot sa kalibutan karon, nagkalain-lain tag circumstansya ngano nakaabot ta dinha, nakaabot mo dinha. Apan dili ang dili ang hinungdan sa pag-abot niyo dinha. Mao'y ulang, makababag, makapugong nga gamiton kita sa Ginoo. Dili. Kundili ang sirkumstansya mahimo pang gitugot sa Ginoo aron mapahimuslan ang imong gasa nga naa nimong gipial niya kung asa ka gipadpad ni ining yutaa. Praise the Lord, mag-igsuunan. This idolatrous nation was given a knowledge of the kingdom the Lord was to establish. Pinaagi ka, Daniel. Nakaila na inon yung mga nasura nga masimbahon sa ilang Ginoo pero dili sa Ginoo sa langit. Pero mga buotan nga tao. So naitabo karon, tanawa. Si Daniel nga atong gigamit pero tanawa kung siya ra ba ang nakasulay na himong bihag. Daniel and his fellow companions, si Shadrach, si Meshach, si Abednego, Ezra and Nehemiah, and many others were witnesses for God in their captivity. Si Daniel lang ato nga gitagaag importansya nining atong usa ka semanang pagtuon. Apan daghan pa ni silang tuwa ditos mga langyaw nga naadias mga langyaw nga mga dapit. Daghan is Biblia, is Esther. Katong
bata nga nakaabot dito kang naaman. Daghan ni sila. Pero sige lang, focus na tas Daniel. Iniwan na po ng uban, kaya parang daghan po mong masulti kung inyo natunan. Praise the Lord. Hindi mahuman ang angay na tungisgutan sa balaang kasulatan. O sige ingon, the Lord scattered them among the kingdoms of the earth, that their light might shine brightly amid the black darkness of hedonism and idolatry. Ang Ginoo na po, ang Ginoo may nagkatag ay nila ni ining yuta sa mga gingharian sa yuta. So karon makasabot na ta. Dili, bisag atong gusto, bisag planos uban, apa na ay labaw pa niya na Ginoo, nagtugot ka na amo diha, ipahaluna. Aron mo, siga mo, ni ining mga dapit, kag ginagusto sa Ginoong iyang kabuuton. To Daniel, God revealed the light of His purposes, which had been hidden for many generations. He chose that Daniel should see in vision the light of His truth and reflect this light on the proud kingdom of Babylon. So sa panahon ni Daniel, nakaila ang Babylonia sa iyang Diyos. Thus, the Lord designs that spiritual light shall shine from His faithful watchmen in these last days. Ni anay ato, sa nasamang paagi, gidisenyo sa Ginoo, kining espirituhanong kayag nga musiga sa iyang mga matinud-anong magbalantay ni ining katapusang panahon. If the saints of the Old Testament bore such a decided testimony of loyalty, how should God's people today, having the accumulated light of centuries, shine forth? Mas kusog na ang kahayag na to karon nga mapabuti na tigom naman na to ang tanang kahayag sa mga ginatus katuigang milabay nga atong nakatunan. When the prophecies of the Old Testament shed their veiled glory into the future. Pag-exonan, how long kita magpadayon sa itong pagwali? Hantun masama ta sa winalihan ni Daniel. Dili lang sa sulti, kundi dili sa kinabuhi. So sunod ka pangutana, how long shall we continue preaching? Hangtod mahisama ta sa winalihan o pagkinabuhi ni Ginoong nga atong ihimplo. Ni agita. Iatod gyud tas Misaya. Praise the Lord. Sa dinhi siya siyuta gidemonstrar niya unsaon nga ang kalibutan makaila kaniya. Busa kita gitagaan niya sa pagsabot paunsaon nga mailhan ang Dios pinaagi nato. Og daghang paagi ang Ginoo. Apan no, duna siya mga paaging iyagisaysay para pa sa katapusan. Mauna ang Kapitulo 25, panapos ni siya sa Mateo, nga angay natong dapat masabtan. O sige ingon niya, unsay angay buhaton sa katawhan niya sa katapusan, kanang giingon niya, for I was hungry and you give me food. I was thirsty and you give me drink. I was a stranger and you took me in. Was naked and you clothed me. I was sick and you visited me. I was in prison and you came to me. Una, gipungutan na siya sa mga tao. Giyon sa mana muna, pagkaila Ginoo. Musay sulti niya. And the king will answer and say to them, verse 40 sa Matthew 25, assuredly, I say to you, inasmuch as you did it to one of the least of these my brethren, you did it to me. Og mauni ang angay natong buhaton ni ining katapusang panahon. Kay pagkadaghanas angay tabangang katawhan sa kalibutan. Mauna ni ang panahon, hangtod makakatunta sa pagsulti samas sinultian ni Jesus, pagbuhat samas binuhatan ni Jesus. Dili matapos kining gitahas nato. Pero kung makakaton na yun ta, samas iyang ginabuhat, mahuman na yun sa dili madugay. Busa ang atong focus karon dili na lang tagsa-tagsa. Iglesia, kinatibukan. O ang Ginoo maghatag yung kahigayonan. Tagaan mo gamayng ilustrasyon. Ang Ginoo na ay paagi. I just hope makatabang ni gamay ang mga paagi. Daghani sila pero at least for illustration sake. Sa panahon sa pandemic, nakagalaan, doon ay nahitabo. 2020,
Mao na panahon nga nahimugso ang Hope Channel diya sa Zamboanga Peninsula, sa taga Zamboanga. Ayong gabiin niyo. Mao na pagkahimugso ang tungura. Sige tagwali. Sige tagwali. Di ta pagauson kay restricted, pero dunay opening ang Ginoo ba nga nasulayan nato. Importante kay ni nga ilustrasyon. Dapat magkakat-on at least makatabang ni gamay nga makaablis atong mga hunahuna. Kay nabuhat naman punis tanan. Nakabuhat ng uban. Pero at least makita na to ang direksyon. Naay panawagan sa radyo. Dias Ipil, kamong taga-Ipil. Nga doon ay pagpamutos og mga bugas nga ipangtabang sa mga tao. Kung gusto mo tabang, muadto lang dito. Miadto ko kay kanilaging kanang tuaratas studio o nas opisina di ta ka stricto ang kuan, pero dito pwede ang pagtabang. Nakaabot ko sa ka dako kaayo nga warehouse pagkadaghan sa mga tao. Igugon sa man siya. Nanubag na sila. Nanubag na sila sa panawagan nga mutabag takos aning mga bugas aron ipanghatag sa mga tao. Doon na schedule. Paniid ko. Ingko nga, kinsa may leader ani. Kaya kung hatod ko sa leader. Kung sir, unsaon man pag-appeal ani. Ingsaw, dalalang imo mga tao. Kinsa din ni sila. Daghan, lain-lain nga mga grupo, na ay mga fraternities nga mga grupo, lain-lain nga mga sektor sa katiling bantuan dito. Mga kaigsuunan. Ang atong una-una tabang, pero wata kabaloon sa onde pus Ginoo no? Kung naalagyo kay maayong tuyo o motibo. Sabi niyo kung sir, pwede pa may makatabang sa pwede. Sir, naapay schedule sa mga bugas nga inani, takson. Isa nga, sa pwede sir nga, i-schedule lang ni. Sa asa mga sir, sa asa mga sa Adventist. Nyawa, ako rin sa ato pagsugod. Ingon siya. Sige, pahibalon lang ka na ako. Di, ako positibo kayo, bisag ako wapay ko igisultihan. Ang netabo, na mas Pastor Harold Hangalay siguro karon, siya may district leader sa epitong panahon, nagitawagan ako siya. Kung Pastor Harold, pangita ang magkaigsunan gusto mo uban. Kay para nga kanang kung taugon ta at least makatubag ta. Karon kay gitawag man mi. Napaibalo na Pastor Harold, lo and behold pagkaigsunan. Patakos mi bugas. Imagine patakuson ka ng bugas 200 kasako. Kana siya mao nang warehouse. Pero ang netabo daghan kay grupo din na naggrupo-grupo sila ginagmay. Pero sa pag-abot sa panahon ko sir, pwede og tagaan lang minimo og usa ka schedule sir kanang wala na mi sagol. Kanang kami lang. Abi niyo magkaigsunan sa atong hangyo og sa atong pakig tinud-anay nga sulti. Nituo siya, umisalig siya. Abi niyo makita niyang kalainan. Nakita niyang kalainan sa atong pagtrabaho. Magkaigsunan. Kana picture na siya sumana. Pero makita nimo din ha ang daghan kayong timbangan. Kaya kung magipanidaan, paunsaon o sa gibuhat nila, paunsaon nga madali. Di ba, basta na yung mga tao ng ibong pagkuhaon. Pero kay, lipay yung kay, kung naghulat lang yun mong makaigsuunan. Kung doon na lang yung mag-una, bitaw, o doon na lang yun. Naghulat lang yun sila. Dahil mutabang, tapok mo dito. Abi niyo, kahibulungan, nahibulong ang in charge, anuman. Imagine, sa dihang kami na, amo na ng pisto, wala na laing grupo, amo na yung schedule, anong adlaw. Imagine, dali ra ka nahimo. Dali ra nahuman ang 200 kasako. Nahimo ra gug 3 og tunga ka oras. Mihangyo pagod siya, sir. Naapa man dito sa budiga, sir. Pwede pag inyong tiwason. Sige, ipadala, sir. Ipadala na po dito. Pag nagtiwas na po 3 ka oras tunga, dali ra yung kayo. Tingala gyud siya ganun kung sa mga Adventista lahi kay manrabaho. Paspas kayo ugon niya. Sistematiko. Pagkaninduta. Di ko malimot, kaya ang naitabo, wala na sila'y trabahoon. Wala si trabahoon. Og tungod niya na, gipatabang hinuunta, sa lahi na po, kaya wala na may trabahoon, niya misalig naman sila na to, gipatabang na po, pag-distribute. Plus, dito na mo na-discoveryhan, nga daghan kay problema sa distribution. Kay kadtong mga lain-lain mga grupo uban, doon na may mga konflikto sa ilang kinsay tagaan, kay basin og na nga asas, dapigs politika, dili tagaan to isa, di tagaan to isa. Kita kay wak man taan ang dapita.
nigamit na inunta pagresolbas ubang mga baryo nga kanang makapadaog pong makapapildig buto. Pero atong naresolba, atong natabang og natagaan nato sila. So nahimutang tulay nga maguli ang mga wami gadahom nga ang nabuhat nato gato ang tuyo lang mutabang stakos pero daghan pang natabangan sulod lang sumubo nga panahon. Dalaygon kay Dios ang Ginoo mo kaigsunan. Ngano? Sa diyang gigamaan nagtarpulin kinsay na nabang. Gigamaan nagtarpulin. Niya ang picture nga di na ko malimtan. Tanawan ninyo. Sa tanang mga nanabang anang pagpanakos sa bugas para ihatag sa mga tao panahon sa COVID, kinsay naguna. Kita ninyo ang logo sa Iglesia Adventista. Para nako dako na kayo na. Nga dako na kanang kalipay nga mabutang ang atong ngalan ni Ana nga katilingban. At least, nakikauban ta nila. O napakita nato ang atong dedikasyon ni ini nga buluhaton. O kung nahimo ni, kay ang Ginoo nag-abli ni ning dalana, dinis Pilipinas. Mahimo ni, bisan asa. Gani, naanad na taani. Pero, panahon-panahon lang. Apan ang gitudlo na to karon mga igsuunan, kanunay sistematiko nga pagtabang sa katilingban o sa pagkabuot sa uban. Maunang dunay programa nga to iglesia, pag-practice regular and systematic giving. Pinagis balaang mga butang, ikapalaang ikapulo, balaang halad aron magpadayon nga way putol ang pagkabuot sa pagtabang sa uban. I just hope masabtan kining mensaya. Hantod makaabot kita sa pagtultul ni mga tawhana ngadto kang Kristo. Mga kaigsuunan, mauni ang dakong hagit nato karon. Giingnan kita, there is a great work to be done. And every effort possible must be made to reveal Christ as the sin pardoning, Christ as the sin bearer, Christ as the bright and morning star, and the Lord will give us favor before the world until our work is done. Praise the Lord. Og niining dagan sa propesya mga isuan nga gikubtan sa upat ka manulunda ang kalibutan wa pabuhi ikinapay sa katawhang pagasiliuhan ginanta while the angels hold the four winds, we are to work with all our capabilities. We must bear our message without delay. We must give evidence to the heavenly universe and to men in this degenerate age. Mao kini ang mensahis tulo ka manulunda. Fear God and give glory to Him, for the hour of His judgment has come. Hangtod kanus kita magpadayon ini pagwali, hangtod makakatunta nga ang atong mensahe, ang atong gisulti, atong gikinabuhian, nagkahaom ang kabubuton sa Dios ug ang buluhat gibuhat sa tao iyang katawhan. Nagkasinabot tungod kay gipariharang gigamit sa balaang espiritu sa Dios. Balik ko na kung kutlo ang mensahe niya tumiyaging adlaw, ang maayong balita, that He will have a final generation of committed men and women whom He uses to complete His mission on earth. Kung kinsa ni wata kabalo ang nahibalan nako mao nga kita karon kung mutubag nga magpagamit pwedeng gamiton. O kung ang atong iglesia sa kinatibukan mahimo ng sistematiko sa pagpaandar ni ining pagkabot sa kalibutan, sa paaging sistematiko, pagkadali sa buhat, ang mahitabo sulod lang smubo nga panahon. So ang panawagan gikan sa Espiritu Stagna, great controversy nagkanayon, in the judgment, the use made of every talent will be scrutinized. How have we employed the capital lent us of heaven? Will the Lord at His coming receive His own with usury? Have we improved the powers entrusted to us in hand and heart and brain to the glory of God and the blessing of the world? Tatalinghogi kining apilar, ikan sa Ginoo. How have we used our time, our pen, our voice, our money, our influence? What have we done for Christ in the person of the poor, the afflicted, the orphan, or the widow? God has made us the depositories of His holy word. What have we done with the light and truth given us to make men
wise unto salvation. Manginaot ko nga kini nga iglesia, magpakita na sa hingpit niyang angay ipakita, replika sa kinaiya sa Dios. Ingon nga iglesia, dili lang ka individual, ingon nga iglesia. Og mao kinang dako na tong tahas karon nga mahimutang magduyog sa kausa as a church. Kada usa daghan na, pero as a church may dakong hagit natong tanan. Og kun ang direksyon nato maong pagtabang sa uban, wa ni gipili kun unsang lugara, unsang dapita, kinsang tawhana, asa wala ma-Pilipinas man kun mutubag ka mahimo. Kung mo adto ka sa Thailand, pwede ka daghan ni mga Pilipino nagtapok-tapok usab o parihas usa mga batasan, gustong mutabang, gustong mga may misyonero sa lagkalain-laing dapit pagkanindot kayo mga kaigsuunan. Ha? Pagkanindot sa hagit. O kung sa pa, dili lang asa dapit ni ang pictura sa Satahip Filipino Adventist Church, Chonburi, Thailand. Kamong taga Thailand, naadin ha. O kana lang sa amo, ako lang nang naadtuan. Pagkanindot tagtapok ang mga Pilipino, gikan sa Mindanao, gikan sa Pilipinas, nagkahiusa, aron lang sila. Unsa, magsulti sa mensahe, gikan sa Ginoo, sa ilang dapit. Praise the Lord, makaigsunan. Gikan sa asa sila, gipahaluna sa Ginoo. Rag naputol ang akong last nga slides. All right. So kung nahibo kini sa Pilipinas, nahimo kini sa grupo magtapok-tapok digini mga Pilipino. Kini mga Adventist labi na ning grupo ha. Ang mga grupo nga nagpractice regular and systematic giving, nag-appeal kada kaadlawon dito sa Mountain View College ni. Pagkasinabot malipayon pagkanindutas kinabuhi sa Thailand og kiniusab sa asa ni isa last Japan, sa GIFO, sa Filipino Association in Japan. Tanawa po sa nakadaghan, daghan po na silang mga simbahan. Og magdungan ta sa pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo. Sumalas atong nakita gigiya alang kanato. Kaya ang pagtabang sa tawa, nagpili kung kinsa. Og ang taong tabangan, wa po nagdumili kung kinsay mo tabang. Daghan, bisag naa mo sa Los Angeles. Unsa, nagkita na naglihok ang tibuok kalibutan. Apa nagtuo ko nga, kuwang kinahanglan pag-ipakita nato. Kaysa matag buhat nato niini, gipadali nato ang pag-abot sa atong Ginoo. Praise the Lord. Magkaigsunan. Abi ninyo, ang Ginoo na isinultian, o mo ni hagit nato alang kanato karon. Ang Ginoo makahimo, og labaw pa, sulod sa usa ka oras, kaysa mahimo nato sa tibuok nga kinabuhi. Og kung makita niya nga ang iyang mga katawhan hingpit nga nagpahinungod, sultihan ko kamo kung unsa kadako sa buhat ang mahitabo sa mubo lamang nga panahon. O ang mensahe sa kamaturan pagadadon sa ngit-ngit nga mga dapit sa kalibutan, diin wala pa kini napahayag. Pagkanindot, mubo lang, pwede himuon sa Ginoo, sulod sa usa ka oras ang dapat unta mahimos tibok tato kinabuhi. So kung mutubag tagdungan karon, daghan mahitabo ugma. Kini gitugot sa Ginoo aron makasabuta nga gikatag kita nining yutaa og pasigaon niya tungod kay gusto na niyang tapuson ang iyang kausa, pinaagis iyang gipialan nga mga balaan, matinugyanon nga mga katawhan. O kung ato kanang tingwaon, ato kanang himuon, atong buhaton, ingon nga kahugpungan, care group, small group, iglesia, nakasiguro kog dako, nga dali ra maabot ang pagpasidaan sa kalibutan, ang mensahe nga silang tanan, magkinahanglan makailanas, manluluwas nga mubalik na sa di madugay, bisan asa kita gibutang, bisan pag sa foreign lands. Mao niya nga atong mission, our mission, foreign lands. Magampo ta. Dalaygon nga Dios, salamat sa imong dako nga kaluoy og pagpailob alang kanamo. Aron kami imo pang magamit
gitagaan panimo kami kahigayunan. Mabakwi namo ang among mga dili maayong matang sa pagkinabuhi o pag-usik-usik sa imong mga panalangin sa daghang panahon. Karon, hiusaho namo among kusog pinagi sa imong espiritu nagadasig kanamo. Ug salamat nga gipaabot pa kami nining panahon nga pwede pa kaming mapuslan alang sa imong balaang buluhaton. Salamat sa pagpanalangin sa tanan nimong mga katawhan bisan diing dapita niini nga kalibutan sa ngalan ni Hesus. Amen.